Nago 300. 300 ba di? Kana para maka 300 mo, sige kana. Wala pa lagi ta, bro. Kasi sayawon punta. Choice man. Oto. Ayo. Unsa man mo? Palit ko. Chocolate. Unsa man bataan ni? Asa man ang kwarta? Uy, mangutang. Na, bata pa ka pero gusto na kay ka mangutang. Bawal utang dire. Sige naman. Ay kung singin sige tiya. Sulod ka sa ako ron. Masuko ang mga giputangon. Mubayad lagi ko. Kaysa, ani mo mama ug papa. Pangalan sa kwarta dito ko. Di malumutan. Di kami mutan tong bala dito na. Aday! Talo. Di ako mo balik. Itan! Unsa na po na to? Masuguas ako dra, abi. Kana? Sige reklamo dra, dukdukong ang ulo ni mo ron. Sige, magkapanugot to ni Bidyo Kumsuhol. Isa naman taon katan. Oy, puro na ka reklamo ba? Masuguas ako, bi. Bayaring utang dito ila isok og ni Jezreel. 300 ni. Sige. Balik kayo na, tagdugay. Lagi. Bade. Kasi na kay racket ra ba? Puti nang mingawa ba eh? Wala ginawa kita kwarta ni. Ayan eh. Si Ethan. Wajah pong ka natagam ni Ethan. Kapila na gibiktima ato. Kapila na ta. Di na ta pa uto-uto eh. Bata raw, uto-utoon to. Di ta pa uto-uto. Ang tao man na to ni Ron. Mangita tag start mas dali. Isa. Di ba na yung utang si Pidjong sa tuwa 300? Ay tama din no. 300. Oh, Mas mayo atong paninglon. tara, atong biling utang. Tara. Basta gusto mo makakwarta. Nago 300. 300 daw ba di? Kapilat kagignan ba nga, di ta magpauto-uto na. Pero na may 300, try na to. Yang saan mo na? Kabalo mo manayaw? Saan mo pa sa'yo sayawon, paman mi? Apa yan ang 300? Sige na, TikTok, Robitaw. Saan mo na mo sayawon? Sa kunsa, basta mapasiksi lang mo. Sige, kana, kiyay. Sige, kana, para maka 300 mo. Sige, kana. Kiyay, Jud. Dime lo que bailas. Ups, tama na. Dime lo que bailas. 300 daw. Wala pa lagi ta, bro. Kasi sayawon punta. Choice man. Oto. Jong! Oy. Asa mo mundo ah? Jong, palinglo na mo itong giutang ng mga 300. Uy, dugay na magkituwa man kay bayad-bayad. 300 yung tato. Ha? Padulong masita sa inyo magbayad. Wala niyo sugatan? Kita na pod, puro na lang kay Itan, Jong. Bahala ka. Basta ko ah. Gitagaan ako 300 si Itan. Ipaadto na ko sa inyo ha. Kay akong pabayron. Maura. Masa ba di? Pili gatang itan si mga kaniya? 300! Nya pili utang ni Pidjong sa tuwa. 300! Daan palagi ko! Anak ka, di ta magpaututo.